a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our nation shows. It's now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Nga igsuon ining misa padayon atong iampo ang kahiusa sa katawhan sa kalibutan sa mga nasod. Ilabi na din sa atong kaugalingong nasod nga magkahiusa kita. Lakip na gyud, ilabi na gyud ang atong mga leaders sa atong gobyerno, kani atong mga politicians o ang mga supporters. Apil na sad ang mga leaders sa atong simbahan Katoliko. Ato sang iampo ang mga benefactors and donors nato nga kanunay nagtabang nato dinhi. Labi na gyud ning nagsigig pamalit aning atong gipamaligya nga slots para sa Kapilinya de Fatima dito sa San Remigio. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo, kaluhii kami. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Kung diha kaninyo may maalam ug masinabuton, kinahanglang ipakita niya kini sa iyang kinabuhi, pinaagi sa mga maayong buhat, nga inubanan sa pagpaubos o kaalam. Apan kung sa inyong kasing-kasing, anaa ang hilabihang kasina o kahakog, dili kamo angayan magpasigarbo ug mamaka. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun, kundili kalibutanon, dili Diyos nun, kundili yawanon. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, ug maayog binuhatan, dili usab kini mopihig ug dili tigpakaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo ngayanon. Ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga pulong sa akong baba ug ang hunahuna sa akong kasing-kasing, makapahimuot unta kanimo. O Ginoo, akong bato ug akong manunubos. Ang mga kasuguan sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa namalik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an, nakita nila didto ang usa kadakong panon sa mga tao.
Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayod sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo ug nidagan sila ug mihimamat kaniya. Unya gipangutana ni Hesus ang iyang mga tinun-an, mahitungod ba sa unsa ang inyong gipanaglantugian kanila? Usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo ania, gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kay giyawaan man siya ug dili makasulti. Kun atakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang bakba, mukagot ang iyang ngipon. Ihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus maingon kanila, pagkawala gayod ninyo'y pagtuo. Magsigi na balang akong uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akong pailob kaninyo? Dadang ari ang bata, ug ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayod sa yawa kang Hesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata ug unya natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagbula ang bakba. Dugay na ba siyang naingon niini? Nangutana si Hesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghan ng higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy og tabangi intaon kami kun makahimo ka. Unsay kun makahimo? Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak. Duna ko'y pagtuo, apan dili pakiniigo, tabangi in taon ako. Namatikdan ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol ug amang nga espiritu, gula ug ayaw na gayod pagsunod kaniya. Misyagit ang yawa o gipakirig niya pag-ayo ang bata o unya migula. Ang bata daw patay nga tan-aon, busa ang tanan miingon patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata o gipabangon o mitindog siya. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga walay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag si Jesus miingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang istorya nato, detalyado kaayo nga pagkastorya ang lain na sang milagro ni Jesus, ang pag-ayo sa giyawaan. Kanang imong tupad wa ka na iyawa basig mukagot ng baba na. Nya unsa man tong yawaa ang nisulod sa bata, bungol ug amang. Pero mahibong ta ba? Gimanduan ni Jesus nga mugawas, ning gawas man sad nakadungog di ay. So hastang yawa naayo, nahiled sang yawa kay di man to siya kadungog. Mao bitaw ang iyang mga tinun-an siya. Ngano wa mami kapagawas ato? Ang angog imong sultihan. Di man to siya kadungog. Nya amang pagyud di pagyud kasulti. O to yaro tong pakirig-kirigon ang bata. Pero basig ni gamit siguro si Kristo og sign language, no?
Sign language ting ito. Nganong nakasud man sa dunggan sa bungol nga yawa. Kay kanira basang yawa kusog kayo magpabungol-bungol. Di ba? Hay may lisod sultihan, kanang tinuod nga bungol o kanang nagpabungol-bungol? O kanang yung nagpabungol-bungol? Parehara na bang pukaon nimo ang tao? Hay may sayon pukaon, ang natog o ang nagmata? Kanang yung nagmata, inya imong pukaon, lisura na pukaon, di ginakadungog. Mao na siya, ang yawa, nagpabungol-bungol. Niya nganong nakasuod man ang pulong ni Hesus tungod kay si Kristo maampuon. Gikan ko to sila sa bukid, nagampo to sila dito, katong nag-transfiguration ba? Si Kristo hilig jud kay ampo. Mo bitaw ning COVID, wa na ni ayo-ayo, tingay hapit na ni wa na maayo. Mutulo, upat na takatuig ni ani, di na gid ni maayo. Ngano man, minus kay tag pag-ampo. Nya, ug kun ang yawa nga nagdaan bungol ug amang, di kasod. Ingon ana ang power sa prayer. Ang pag-ampo mo penetrate sa kasing-kasing. Mo nang nindot sa bitaw na kanang pulo nga ang imong bana ba di magina kasabot hastang mangginikanan mo ingon na surrender na perti na namong tambag anang panuwayng dako di mangyud kasabot nya unsay tubag sa kasagaran iampo na iampo. Si Santa Monica, si Agustin din agi sadto mo sabot sana unsa naman ang anak nimo kabuutan nimo nya imong anak mo salbahis na kayo buangon man kay na di man na mosunod sa imong kabuutan. Si Santa Monica hilom lang iyang gigamit pag-ampo. Ug naa kay silingan nga buangon kayo kanang dili gyud mohatag og lugar kay iyang yung koralon iyang yuta nya di nakahapit kaagi iampo nawa di ba sunod adlaw magbuwa-buwa ang baba na magligid-ligid na si yuta. Mao to nahitabo gud. Unsam dining pag-ampo, wa man muluhod si Jesus didto pag-abot na nila sa atubangan sa bata, wa man siya muluhod. Wa man siya mo ampo sa amahan nga amahan tabangin nakikistorya ra man siya, pero pagpangutana sa mga pangatinunan nganong wa man may kapagawas ato. Ingon si Jesus, ang makapagawas sa gid atong klasiha sa yawa mao ang pag-ampo. Pero wa man siya nag-ampo dito. Unsa man din ang pag-ampo? Sa atong unang pagbasa, naghisgot diri og kaalam. Kaalam ba? Nya niingon dayon si Santiago, kung ang inyong kaalam gisagulan og tumang kasina og pagpagarbo, dili na kaalam nga Diyos nun, kaalam na ngayawanon. Kana bang gitawag nato bag intellectual pride. Kinsa may sagad maiguan intellectual pride. Kasagaran ang mga tag-as og ranggo o tag-as og grado. Kinsa may minus kayog intellectual pride, ang mga way grado. Kano lingian na imong tupad, inataas ka grado. Kung daghan kay na siya na eskwelahan, nadagko na siya mga posisyon sa katilingban, lisod kay na tudluan. Muna ang unag yung lisod tudluan dinis atong relihiyon, ang mga obispo. Di ka katudlo sa obispo masuko. Nya ang sunod ang mga obispo, siyempre, ang mga pare. Lisod kay tudlo ang pare. Tistingig tudlo ang pare. Tudlo Ingnon day kas pare, kinsa mga. Nya ang sunod ang pare, madre. Kana mga madre, mga buango na. Muna nga kung mangita mo mga tao nga naa nang gitawag og intellectual pride, dali kay kang kakita dinhi sa simbahan ba? Dali kay na nimo makit-an diha sa mga obispo, diha sa mga pari og sa mga madre. Nya ang gasunod ana nila kinsa man
kanang mga aktibo sa simbahan, kanang naas pastoral council, kanang mga leaders, mga organizations, maunay kasagaran. Labi na ginang magsigig simba, kada adlaw gyud mo simba, maunay sagad mga yawanon. Lagi. Di man niya. Bitan ng mga igo tas istoryas uban sa now na simbahan kung batasan di makaog iroe. Anak. Mas may pa tong mga standby, mas may pa tong gasigig inom dito sa kilid kay makighiusa pa sa silingan pero kani gasigig simba og masudlan anang intellectual pride. Moingon na naong mga yawanon ay wagi simba-simba da. Siyang gasimba otros ang yawanon ni kagot ang ngipon. Di ba? Na siya. Kana mga aktibo, so mao ni sila atong bantayan. So unsa man dining pag-ampo? Mao di ay ang pagpaubos sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Kana bang moangkon ta nga wa gyud tay ato? We are nothing. Kana bang inig ampo nato, inig istorya nato sa Ginoo, igo ra gitang moingon, salamat Ginoo nga gitagaan ko nimo niining tanang butang nga akong nasinati. I am nothing. Nya ikaduha, kanang tao bitaw inig ampo nga magpasugo sa Ginoo. Sugo ako Lord. Kana bang giingon ba, here I am Lord, I come to do your will. Muna'y batasan ni Jesus, batasan ni Maria, batasan sa mga santos o mga propeta sa Dios. Kita lahi man ta, iniganhin na itong simbahan, Ginoo tagaay ko ani, Ginoo usba in taon ni, Ginoo ihatag ni niya, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo maminyo unta ko, Ginoo makaanak unta ko, pirti na itong diktar. Unya inig panganak na, ang kono dayon, ako ning anak, ako ning anak. Din agyon mananghid sa Ginoo, inig kusi, inig hapak, inig kulata. Kay ako ning anak, bisag patyon pa ninako, ako'y nagpakaon ani. Na, kay biyan nimong iugbo. No na ang amahan, niabot gyud ang amahan sa point nga niangkon, Lord, na ako'y pagtuo, pero dili paigo, kaluy iintaon ako. Purti niyang atiman siyang anak, pero niabot gid siya sa point nga di gid niya kaya. Muna sayop gyud na kanang magsigigan ni simbahan, unya moingon dayon, sus pader, unsaon na lang. Ayaw mo paggamit anang pills, kanang kondom, ayaw mo palay gid, sus pader, di mo ta, pader. Kamay kay mag-itkam pader, unsaon magdi nato gamitan pader, ang bana nako pader, di mabadlong mura ko nog iring mura ko nog iring magsigpanghabkap. Kana bitang iring anas lawom sa lamisa nga inigkaon ni mong sigkabkap. Kada adlaw kuno magkabkap unsaon man kuno ana pagkontrol nga gamito na kuno kanang unsay tawag ana kanang natural nga naa man na kuno'y period nga way hikapay. Nya ang iyang bana kuno labi na jud kuno makainom, sus di jud kuno pabalibad. Unya unsaon man kuno ana nga ang ila kunong anak di man nila mabuhi kay pobre man. Nya mao na iyang pamalandong din ni simbahan, di madalor mo na magpalaygit lang yun ko Lord, magsuksok lang yun ko aning ayude haron matumanan ko niya akong bana kay gubot man sa kay balibaran. Ako kasuway na wa sa kumukabkab sa madre si Haro sa ang kuya ako'y kabkabos madre yaman kana inana ba nya sakto na dili namubuhat lang yung kus gidili sa simbahan gidili sa Ginoo tungod sa akong kabalaka di na sakto mo lagi na dili lagi ikay magbuhi anang imong anak dili ikay muhatag og kaugmaon anang imong anak bisag moabot pa nag 25 kabuok kun itugot sa Ginoo nga moabot yung 25 kabuok imong anak dili ikay magbuhi anak. Pwede ra gyud inighuman nimong anak sa ika-25 mamatay ka. Pwede ra gyud na mabuhi ra gyud ang imong mga anak. Basta na ay Ginoo. Pero wa tay Ginoo bisag usa ra kabuk imong anak murag way lami ang kinabuhi. Tanawar ko ning amahan, usa ra man kabuk yang anak. Nagkabuang siya. Di man lagi niya masulbad ang problema.
Usa ra man ta ni kabuok. Ingos Kristo, nus apa man na ingon ana, dugay na kay Lord oy. Sa to pawagin siya kasulban. Di ba? Pero si Kristo kausa ra gisulbad oy. Pagduol niya sa Ginoo, pag-surrender niya sa Ginoo, sulbada yung problema. Una 25 kabuk imong anak, nagtuo kag dili ka makapakaon anak, mahinganghaon niya ka. Kung muduol lang ka sa Ginoo, mo surrender ka sa Ginoo, total wa man mo magdanghag. Wa man mo magdanghag o magamit mo sa natural nga family planning, wa man mo magdanghag. Gani ni mature og maayo ang inyong hunahuna. Nya di gyud kapugong imong bana kay murag iring magsigig pangabkab. Tagai ang iring. Tagai. Kay ang Ginoo ra say magbuot kung iya kang pamabduson or dili. Kadaghan dihang nagpagam abot ng ingadtos Amerika, gasigig pagam sa ilang lawas aron lang kuno ma-fertile aron makapanganak. Oy sus, tag 15 ka tuig, tag 20 na ka tuig minyo, gipangkapoy na lang. Ari pas pari, maghilak-hilak pa diwa. Give me baby, tabangin taon. Ingong pari pa, testing ako no ko di agamay basig. Kana bang inana ba? Kaya nga naman, wag man gitugot sa Ginoo. Nakaroon, mamugos kita, i-inject yun anang kanang, ang tawag ana, dagkok gasto. Anang in vitro, ang sa itong inana, fertilization process. O niya, namugos kita, nga mamabdos. Nya inigawas anang bataan. Uy, sus, nakras mas bisikleta, nabalik mang kamot, nabalik pag yung liog. Hala, forever naka-wheelchair. Makasulbad ka na. Nako'y kaila na 40 ka sports-minded. Pag nangaligog dagat, swimming man tong iya. Iyang gikatunan, bakit gusto siyang mahimog yung swimmer? Pag dive, nahubog-hubog magjutay, ugbok bitang os bato. Pinapo, mga 15 years old siya adto. Karon 50 na kapin, wheelchair. Wheelchair lang yun. Ana, niyang kamot mo kongkong kay daghang mga nerves nga nga kuan daot di naka-control. O niya, daghan kay kag kwarta. Ana, masulbad na nimo. Muna ayaw na lang pangambisyon ang tinuod ang pag-ampo mao ang pag-surrender ngadto sa Ginoo. Nga ini text na ko karon, Pader, naami Bible study. Nya ni welcome ko Pader kay ako maning mga namang kaubas opisina ba. Naasay nangapil namo pero suod gud mi lain sa silang sikta. Mura bang nahog og ecumenical ba. Pero siya ay leader. Nya Marian man siya. Devoted man kaysa sa Our Lady of Fatima, palit ka na siyang slot. Yan siya, pero di ko mubutang og image ni Mama Mary Pader kay malain o niya itong ubang sikta. Naku, ika may leader, butang ni. Yan siya, malain o niya. Nakug malain gani, papahawaa. Kay dili na siya dili na siya gustong Bible study. Kaya sa may gitudlo sa Bible, ang pagsigig sinawayay, mao na ang gitawag og intellectual pride. Kani bitarong kagubot nga magsigit taglalis, sukad pas una siglalis ani mga larawan, sawayon gyud ta nganong maggamit tag mga larawan kanang mga laing sikta nya may kuno ka islas Bible nya masuko gyud sila mo gamit tag larawan, intellectual pride na siya. Ano man, dili ka kaampo kung ang imong tupad gagamit og larawan. Ako makaampo ko magamit kog larawan, nya ikaw diha maggamit kag Bible, I can pray with you. Ug imo sa nang kwaon akong larawan, I can still pray. Ngano man? Tungod kay nagampo man ko, surrender man na ngadto sa Ginoo, dili man na pangdiktar sa Ginoo, dili man na pag-analyze sa Ginoo. It is total surrender. And the Holy Spirit maoy mo enlighten nato ug mao na nay dad-o nato ang iyang mga pulong, gamhanan man na kay iyang mga pulong, hastang yawa nga amang ug bungol makadungog na nato. Di ba? Tanawa, hasta ganing buta nakakita kun hain ang palitanag slot dinhi. Nangani niya ang gadain taw nila usa ka buktot, upat sila kabuok, nakadumdum hain ang opisina nga mudawat aning slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Ni ay nagsigig agi-agi dinhi, ang mga siga kay mata.
Murag mga buta, di gyud ka dumdum hain tong palitan nagslot. Pero dako na taghalin, oy, abot na kog 3,236 atong halin. Oh, di pakpakan na to. Salamat kayo sa mga namalit niya. Napa man say 6,764. Basin pa di ay daghan pang mga murag buta ba nga makakita. Bungol nga makadungog, amang nga makasulti. Mao kini ang power of faith and prayer. Nindog ta. Mga igsoon, isip matuuhon nga mga anak sa Dios, atong ipadayag sa tumang pagsalig ang atong mga panginahanglan ug muingon kita, mahigugmaong Dios, dungga kami. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang simbahan nga lukop sa kalibutan, magmabinantayon kanunay batok sa iyang kaaway, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang kalibutan dili unta malingla sa mga haylo sa yawa, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binyunyagan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kanuganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Nga ang mga mihalin na makakaplag unta sa linaing saad ni Kristo ang langit, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, dungga kami. Dios among amahan nga mahigugmaon, nagsalig kami kanimo busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy des gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloakan sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itubiyan sa pagsulay, inunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang nga mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing this song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahong itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa
maglig-on kanamo sa paglabang ni ining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine power. Nya mulihok ra ni nato kon mapaubsanon tang muampo ngadto sa Ginoo. Atong pasalamatan sa makausapa ang namalit ni padayon og pamalit sa atong slots nga Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD. Ang total natong nahalin niabot na og 3,236 slots. Pakpakan natong usab namalit. Napamay 6,764 hangtod ni sa February 28 ang atong pamaligya. Hinaot ta ampo ta nga mahurot unta ni para mahuwasan na pod sa kabalaka ang atong mga nangulo sa konsekresyon sa atong Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Sila Monsignor Ruben, Father Lindon o ang mga WAF nga mga officers nga nagsige ron og pahigayon. Actually, ang ato gining Archdiocese kay part man na sa culmination events sa atong 500 YOC. So, atol sa consecration, himuon ang Marian Jubilee dinhi sa atong Archdiocese. Munang mahuwag na siya dako nga event. Mahimong national, mahimo pagitingaling international event. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y